back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys, na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. Hi guys, good afternoon, majong adlaw kaninjong tanan. Manarapo dito sa tong stocks no kay abog na sad kadyo. Arita diri dapit ya tanga side manarapo ta. Nga ato sang bason gamay ning ato ang itrapo. Okay. Padayon ta. Padayon ta o panarapo o pag-arrange. Ang palood lang yung pagkukuan, kanang EN20. EN20 pang tawag. Balik ba? Kalimutan ko nga naman ko tawagan ko. Katoragi ako ng bera. Bay? Ito sa itong pagpanarapo, kay dati customer nagpa-load. Doon na lang po ito na igamay halin sa load. Bawi-bawi palit sa kanang gisudan o paniugtok. Wala niya itong trabaho guys no. Kung customer, di ka maglihok-lihok, magduka ka, katawgon ka kay dahil manoy customer, kami ikatulog. Ug di jud ta mo lihok, magduka. Kay nagaduka magani ko, katugon magani ko bisag na nara ko gahinay-hinay. Napoy kani okay. Dili naman mo under, di mo under og dili isaksak kinahanglan pa sag nakasaksak. Diyan mag brand out, magani purpose mong palit ngani kay brand out. Under na week. Mao nan sa ning minipana ni. Sudlanan anis kuan. Sudlanan sa flashlight. Dari na lang isod. Karon sige langas di ka magpudyo o diha ra ka kay mahuga diha ka dugayan. Grabing ningawan jud panindaron guys oy. Kinamingawan ko no. Ningaw bitong suka sa katong panindaron. Ano sa man dito kapalit ani panud-an og pamugas. Ahat mas abog.
basa. Pungan mo rin natin. Basa na itong lubot. Bintaha ag na ay plastic. Okay. Matrapuhan naman. Madam, pasensya jud ha. What should me ka kuan sa saan ng Merkulis? Ano na pag Merkulis noon? Wa, di jud matabang. Pasensya jud. Di man anak pa lagi ko wala. Pila to? 300 to? Oh. Bisa ano ba pag Merkulis na lang Merkulis. Merkulis din ako. Thank you. Okay. God bless. Thank you daw. Siya to ah. May soft drinks ka. Tara ko. Oh. Wala na
Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching. Bye-bye.